Mayong buntag mga igsoon, kumusta man mo sa inyo mga tagsa-tagsa kapanimalay, no? Naghinaot ko nga kanang bisan pa man sa panahon, no, nagpabilin mong malig-on, nagpabilin mong matinud-anon, no, nagpabilin ang yung paglaom diha sa Ginoo, no, kay masugot tag sa dili mahuman na gining atuhang giatubang karon, no, o kanang makapadayon ta ngadto sa unahan, no, uban ang Ginoo. So before ta magsugod, no, let us all pray. Amahan, namo nga langit nun, O God, Lord, salamat ni ining mga adlawa, ni ining taknaan, ni ining hurasa, salamat ni ining higayon, Ginoo, nga magihatag ka namo, aron kami, Ginoo. Lord, magtuki na sad, magtuon na sad, Ginoo, sa imong pulong, aron Lord, makahatag ka namong dugang nga kaalam, Lord, aron sa pagpadagan sa among kinabuhi. Amahan, akong gitugyan diha kanimo kining mga orasa, O God, tabangi kami, Ginoo, Lord, nga mga pulong nga among madunggan, amo kining maaplikar sa among kinabuhi. Ginoo, O Lord, dili kani lamang mulabay nakawang. Tabangi kami, Ginoo, nga sa matag karunog unya sa among pagpaminaw, Lord, mutisok ini sa among makasing kasing og sa among huna-huna, Ginoo, mahimo kaning nindot nga panag-ingnan, O God, Lord, aron kami, Lord, mahimong maisugon, mahimong matinud-anon, mahimo Ginoong obedient, Ginoo, diha sa imong mga katuyuan alang sa among kinabuhi. Lord, pasayloa kami sa tanan among makalapasan nga nahimo diha kanimo. Lord, himoa kami angayan diha sa imong atubangan nga dawat sa imong mga pagtulunan. O Lord, giyahi kami, ubani kami, Lord, sa tibuok, Ginoo, nga serbisyo nga ang paghimuon karon. Dalaygon ka, Ginoo, sa walay katapusan. Amen. Okay, so again, maayong buntag mga igsoon. So, ganahan kay ko, no, excited kay ko karon nga kabuntagon nga anaana po tay bag-ong hisgutan, no, nga pulong sa Ginoo. Kinsa man kaninyo ang kanang nakadungog na ni ining linyaha or ni ining nga statement, kana bitaw ang inantag wala ta ka gikinahanglan or wala ko nanginahanglan nimo, no? For me, kanang statement, kanang I find it offensive or kana bitaw rude, no, nga ingnon kag ingana. No, murag sakit pamalandungon nga ingnon ka nga wa kag gikinahanglan, no? But on the other hand, no, ang tinuod kung diri sa parte sa Ginoo, tinuod gyud nga God doesn't need us. I hope nga mo agree mo ni ana, no, but in reality, God doesn't need us, but we do, no? Kita hinuon mo inang inahanglan sa Ginoo. And ganahan ko nga mao ni atong hisgutan karon for us to give a little kanang kuan bitaw kanang realization ba nga tinuod gyud bitaw, no, nga ang Ginoo ni exist siya before time began. Nya wala pa ta ni adto mga panahuna, no? Tinuod nga ang Ginoo is not even affected by us, no? And God is unchanging. Dili siya apektado sa unsan hitabo sa atong kinabuhi. Much more nga dili gid siya unta manginhanglan og tawo, no? He is even the Alpha and the Omega, no? He is an omnipotent, no, nga Ginoo. He is a God all powerful, no? So meaning nothing is impossible sa iyaha, no? Walay imposible sa Ginoo. And He is also an omniscient God, no? A God that is all-knowing. He knows all things and all in all time. And He is also a God ever-present, no? He is not bound by time, even space, and even matter. No, so mo nang siya nga Ginoo, nag-exist, wala pa ang tao, nag-exist even wala pa ang space, ang time. No, therefore, tinuod yun nga ang Ginoo ng inhalang tao. No? But, ang nakanindot lang sa maunga Ginoo, no, kaning Ginoo nga atong hisgutan karon, kaning Ginoo nga atong gisimba, kaning Ginoo nga atong giday, ang nakanindot lang yun sa iya, ha, is, He is a God who is self-existent but made a deal to all of us. No? Sa hinoon, mahinoy nakig-deal na to nga siya man untana, akita man untana, ang nanginhanglan niya. No, mo ni nakanindot sa maong Ginoo nung atong gisimba, no? Na even hantod karong mga panahuna, ang Ginoo kanunay nga
gapaubos, gasabot, no, gahatang nato glugway. And in fact, kanunay na naggagukod-gukod nato sa tanang panahon, no, nakabantay ba mo anang kanta nga kanang gagukod-gukod, no, ang ihang blessing, ang iyang grasya, no, gagukod-gukod sa tanang panahon, no, sa atong kinabuhi. Maunay nakanindot sa Ginoo. In fact, siya man mismo na gani ang nagsakripisyo sa iyang kinabuhi, alang nato nga pwede man unta nga kita, or pwede man unta nga wala, no? Namo na ang ganahan nako nga butang emphasis karon nga kabuntagon, no? Gibuhat niya ni tungod sa gugma. No, I hope everyone will agree, no, sa ako ah. Gibuhat niya tungod sa iyang gugma. Ang gugma nga putli, walay kondisyon ug walay limitasyon, no? Mao na nga gugma. No, kanira gyud in fact ang gipangayo sa Ginoo nato. No? Gamay ra gyud kaayo unta na ni. Unsa man ni? Una, alagaran siya. Ikaduha, magmatinumanon sa iyang mga sugo ug magmatinahuron sa iya ha. Kanunay sa tanang panahon. Maura gyud na actually ang gipangayo sa Ginoo sa tao. Sa tao nga nanginahanglan sa iya ha. Okay? So ganahan ko nga abrihan ninyo ang inyong mga Biblia sa Deuteronomy 11:8-29. Akong basahon, no, kanang kanimang gud siya nga experience, kanang experience ni siya sa Israel, no? Kana bitong isa ka nasod nga gisaaran sa Ginoo nga kung kamo magmatinud-anon, kung kamo magmatinahuron, kung kamo mudayig kanako, no, ihatag nako ang mga butang nga inyohang gusto, ang inyong gikinahanglan. So nindot kaayo ni nga story, no? Nindot kaayo ni siya nga pamalundungan nato nga passage today. So ningon diha sa 8, busa, tumanan ninyo ang tanang sugo nga gihatag ko kaninyo karong adlawa aron mahimo kamong ligon ug makasulod kamo ug magmanag-iya ninyo ang tanan nga gisaad sa Ginoo ngadto sa inyong katigulangan ug sa ilang mga kaliwat. Mutaas usab ang inyong kinabuhi didto sa maong yuta nga tabunok. So, no, kanang take note nga usa sa saad sa Ginoo, labi na sa mga tao nga kanang tinuod nagmatidun-anon kaniya, no, nagmatinahuron kaniya, nagalagad kaniya, no, nagsaad siya og taas nga kinabuhi. Sa 10, magpadayon ko, kining yuta, dili sama sa yuta sa Ehipto nga inyong gigikanan. Diin ang inyong tinanom, kinahanglan nga inyong patubigan. Sa 11, apan ang yuta nga inyong panag-iyahan mao yuta sa mga kabungturan o gwalog nga kanunayng ulanan. Sa 12, yuta kini nga giatiman sa Ginoo nga inyong Dios o gibantayan sa kanunay. So nindot kaayo, no, ang saad, no, another pangasaad sa Ginoo kung himuon to nato tong iyang gipangayo nato, no? Hatagan ko no taniya og fertile nga land, no? Land which is kanang abundant sa tanan nga gikinahanglan sa tao. So hatagan ta mo gamay trivia, no, sa katong nasod kani adto ang nga katong nasod part sa kanang part sa kalibutan, kanang ilahang crops is kanang irrigated ba? Nga nalang sila'y pumping apparatus nga by foot, manual ilang ginagamit. So it was really difficult sa ilang panahon nga kanang mo-produce og water. So diri sa gisaad sa Ginoo, kanunay kunong mag-ulan. No? So nindot kaayo, no, kanang ikaw nga sa aran ana ba? Grabe ka nindot kaayo na murag makaihatag og excitement nato kay nga naman. Sa unang panahon, maulag ito, ang ilang mga pamaagi, lisod man kay manual pa man, but sa Ginoo, no, abundant gyud ang ihatag nga blessing sa Ginoo sa ilang panahon. So ingana sa DI ang buhaton sa Ginoo nato. No, datuo ko nga buhato kung unsa tong saad sa Ginoo ngadto kanila, buhaton usab to niya kanato karon. No? Sa 13, magpadayon ta, kung tumano nimo ang tanan kong gisugo kaninyo karon,
nga higugmaon ninyo ang Ginoo nga inyong Dios ug alagaran siya sa tibuok ninyong kasing-kasing ug kalag, hatagan kamo niyag ulan sa hustong panahon aron makabaton kamo og pagkaon, bino ug lana, olibo ug makasibsib ang inyong kahayupan. So nindot no nga promise ang gi-prepare sa Ginoo to those who's obedient no sa Ginoo, sa tanan tao nga kanang nagmatinud-anon ug nagmatinahuron diha kaniya no. So it's very clear that God is the author of blessing and still the author of blessings we enjoyed up until today. Amen. So sa 16, ayaw gayud kamo pagbiya sa Ginoo aron pagsimba sa laing Dios. No, mao na ni ang consequences. Kay masuko siya kaninyo og dili na siya magpadala og ulan og ang yuta, dili na muhatag og abot og sa dili madugay, mga matay kamo og mahanaw sa maayong yuta ang ihatag niya kaninyo. Regrettably, mao ni ang nahitabo gyud sa Israel, no? Ang panalangin gyud ay mga igsoon nagdepende sa obedience sa Ginoo. So take note, no, nga ang blessing, no, nagadepende na sa atong obedience diha sa Ginoo. So God has the power to turn off the blessing, no? Ang Ginoo sad adunay gahom nga magpadagaya sa mga panalangin nga alang kanato, alang sa mga tawo nga nagmatinud-anon kaniya. Aduna sad siya gahom nga mo palong sa panalangin, no? Labi na tong sa mga masupilon, no, nga mga anak, no, nga iyang gisaaran ni ani. So padayon ta sa 18, busa ang pingin ninyo sa bugos ninyong kasing-kasing ug kalag ang akong pulong. Ibugkos kini diha sa inyong bukton ug ibutang sa inyong agtang aron dili ninyo hikalimtan. 19, itudlo kini ngadto sa inyong mga anak kun anaa na naamo sa balay sa inyong paglakaw ug sa inyong pagpahulay ug sa inyong pagtrabaho. Isulat kini diha sa haligi sa pultahan sa inyong balay ug diha sa mga ganghaan. 21, aron kamo ug ang inyong anak makapahimulos ug taas nga kinabuhi dito sa yuta nga gisaad sa Ginoo sa inyong katigulangan samtang magapabilin pa ang langit ibabaw sa yuta. What a great promise, no? I-prepare sa Ginoo. No, what are the commands, no, nga gusto lang gyud buhato nato, no? Things that we must do para nga katong mga saad sa Ginoo atong maangkon. No, una, kinahanglang atong daigon, isangyaw ang iyang pangalan, ipamalita, ipasigarbo, itudlo dito sa atong mga kaanakan, itudlo sa atong tibuok banay, itudlo sa atong mga kahigalaan. So mao day nino ang kanira gyud ang gipangayo sa Ginoo nga wala nang hinahanglan nato. No? Sa 22, kay kun tumano ninyo kini mga sugo nga gihatag ko kaninyo nga mao ang paghigugma sa Ginoo nga atong Dios ug tumano ninyo ang iyang kabubuton ug dili kamo mubiya kaniya, abugon sa Ginoo ang nasod nga inyong sulungon ug mainyo ang mga yuta nga iya sa ubang nasod nga mas dako ug gamhanan pa kay kaninyo. 24, mainyo ang yuta nga inyong taakan, ang inyong teritoryo magsukad unya sa kamingawan ngadto sa bukid sa Lebanon, gikan sa suba sa Euphrates, ngadto sa dagat sa Mediterranean sa kasadpan. Sa 25, walay makasugakod pagsukol kaninyo. Ang Ginoo nga inyong Dios magahimo kaninyo nga kadlukan o kasaligan sa tanang nasod nga inyong taakan sumala sa iyang gisaad kaninyo. So there is promise of safety and protection, no? Isa sad na nung atong gusto nga mahitabo sa ato labi na karon nga panahon. So no, daghan day kay saad ang Ginoo basta lamang kita mahimo tang matinud-anon diha kaniya, no? Mahimo tang matinumanon sa iyang mga kabubuton. No, nindot gyud ni kaayo ganahan kay ko ani nga verse kay I hope, no, kanang makahatag sa digkadasig ninyo sama sa gibuhat sa ako a. Sa 26, timanin ninyo nga karong adlawa gipapili ko kamo sa panalangin ug sa tunglo. So naa day choice, no, nga atong pilion, no? It's either mupili ta sa panalangin or mupili ta sa tunglo, no? Sayon ra mang kaayo, sayon ra i differentiate ang maayo ug dili,
No, I hope nga kanang sa ato karon na ginahinay na nato og kanang nahinahinay nato og sabot no unsa ang dagan sa atong paghisgutan karon. Sa 27, panalanginan kamo kung tumano ninyo ang iyang mga sugo sa Ginoo nga inyong Diyos nga gihatag ko karon kaninyo. Apan tungluhon kamo kung dili ninyo tumanon ang iyang mga sugo o kung kamo mutipas sa dalan nga paagian niya kaninyo o inyong simbahon ang laing mga Diyos nga wala ninyo simbaha kaniadto. So grabe ka hadlok, no? Hadlok kaayo ang higaguman natong tanan kung kita, no, mupili sa tunglo, no? Mupili sa tunglo nga iyang gipreparar ni ato mga tao nga dili musunod sa iyang kabubuton. So, ang akong unang punto, no, ang atong kinabuhi sa matter of choice, no? Unfortunately, sa kinabuhi sa nasod sa Israel, wala sila kapasar sa gipangayo sa Ginoo sa ilaha. No, nilapas sila kanunay sa balaod, nilapas sila sa kabubuton sa Ginoo. Kaya nga naman, daghag panahon nga sila may simba sa laing Ginoo, sa laing Diyos, no? Gisalikway nila ang Ginoo nga mao'y nagluwas kanila ngadto sa pagkaulipon. No, mao na unfortunate kaayo nga event no nga nahitabo. Gihimo nila ang Ginoo nga tigsalbar sa ilang mga sipyat, tigsalbar sa ilang mga sayop nga pagpili. No, therefore murag gihimo na lang nilang Ginoo kanang 911. No, murag rescuer lang nila ang Ginoo sa dihang musipyat sila sa ilang mga nahimo, musipyat sila sa ilang desisyon. No, kanang mubalik lang sila pagdaig diha sa Ginoo kung adunay katalagman, adunay dili maayong mga panghitabo, no? Kanang madumduman lang nila nga oy mao man dinhi ang gusto sa Ginoo, magdaig lang ta. No, kanang ingana ang ilang buhaton pag maayo ang panahon, mubalik sila sa dili maayo nga binuhatan, pero in kanang bad times, no, magsige sila yangungo dito sa Ginoo aron sila kaloyan, no? So in other words, mas gipili nila ang tunglo kaysa sa panalangin. And unfortunately, mausad na ang karon nga panahon, no? Dili lang kaniadto. Even karon, no, busa maunggid nang gihimo, no, nga wala gi choice ang Ginoo. Iyahag yung gipadala ang iyang bugtong anak aron ilansang sa krus, aron mabayran ang tunglo, no, nga atong gipili, no, tunglo nga ilaha unta or tunglo nga ato unta, pero dito kang Hesukristo na paingon, no, he took the penalty of the broken law upon himself. Grabe ni kaayo ka kapait, no, nga reality, no, nga nahitabo kaniadto, no, nga ang Ginoo nga wala nang inahanglan og tawo mao na hinoy nagsakripisyo alang sa tawo, no. Atong basahon sa Isaiah 53:4-5, apan giantos niya ang kasakitan nga kita untay angay magantos o gipas-an ang atong alantuson. So, no, kanang unfortunate event ba, no, gani gisamaran siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga mao'y nakaluwas ka nato og pinaagi sa iyang labod na nga ayo kita. Grabe na nga gugma, mga igsuon. Grabe na nga gugma sa Ginoo nga in fact wala gyud nang inahanglan sa tao. No, kanang I hope nya mo tisok na sa atong kasing-kasing karong mga panahon na ba. No, kay daghag panahon nga makahuna-huna ta nga ang Ginoo layo nato, ang Ginoo distansya kay nato. No, pero kung atong pamalandungan, kung balikan nato ang kaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi kaniadto, no, dili gyud ta makatuo nga nabuhat to sa Ginoo sa ato. Kay kasayid ta kung unsa ang atong sipyat nga nahimo diha kaniya, no? Grabe gyud ka maayo ang Ginoo. No, tungod kang Hesus nga nagpalansang siya sa cross, no, kitang tanan na free ni atong accursed, no? Kay kung wala gyud siya nag-sacrifice, kasay tang tanan nga mahimo gitang tinunglo hangtod sa hangtod, no? But because he love us, no, mo nagingon sa John 3:16, he love us so much that he gave his only begotten son for us. For us nga dili tana deserve ni ini, no? This is the God nga wala nang inahanglan sa tao.
no? But ang nakanindot, he is so desperate to save us. Gabi kanindot, no? Ang gabi kanindot ng klase nga gugma, no, nga atong makita diya sa atong Ginoo. No, he doesn't need us, but is so faithful in blessing us, no? Bisang karon no nga panahon, I know, no, matag usa ka nato na kasi nati gyud og pinasahi nga pagpamuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi, no? He doesn't need us, but is consistent in proving his power to us, no? Sige sag pakita sa iyang gahom nga aron kita mudangop dito niya. Aron kita makarealize nga walay laing Dios nga musalbar natong tanan, no? Ingana ba? Daghan sa gipakita nga mga milagro nga butang aron i-encourage ta, aron ipa-prove sa ato nga angayan gid sa Ginoo nga atong simbahon. No, kanang ingana nga klase nga Ginoo nga kung sa tawhanon nga pagbati, no, pwede ra gyud nga dili ta niya tagdon, pwede ra gyud nga baliwalaon, pwede ra gyud nga dili ta niya kinahanglanon, no? He doesn't need us, but he poured his unconditional, limitless, boundless love to all of us, even sa ato ang dili gyud angayan ni adto. Okay, so the key, ikaduhan na kong punto, ang unsay susi nga kita mahimong malampuson sa atuhang lakaw ni ini nga kinabuhi is obedience. Kaning pagkamatinod anon, no? Diha sa Ginoo, kana atong pagka-faithful, kana atong pagka-obedient diha sa Ginoo. Obedient sa unsa? Obedience in God's plan, obedience in God's direction and even redirection and even God's leading. No, maunay gusto sa Ginoo. And then obedient ta sa desisyon sa Ginoo sa atong kinabuhi. Bisag tan-aw nato nga mas lami ning atong own nga desisyon, unya murag mas lisod ang desisyon sa Ginoo, pero kay kasayod ta nga dili gyud ta isipyaton sa Ginoo, kasayod gyud ta nga dili ta pasagdan sa Ginoo, mo follow ta sa iyang desisyon, mo obey ta sa iyang desisyon, maunay gusto niya, no? And then we kanang mahimutang obedient sa iyang intervention sa atong kinabuhi, and of course mo obey ta sa iyang command. So asa man nato ni makita nato ni sa Biblia, no? So mo gyud ta nang giauhag, no, ang matag usa ka nato nga kinahanglan gyud ta mo basa sa atong manual. Kinahanglan kita makasayod kung unsay plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kay nga naman, moingon ta nga mo-follow ta sa plano sa Ginoo, yat wa ka kahibaloon sa plano sa Ginoo sa imong kinabuhi tungod kay wala ka nibasa, useless gid na mga igsoon. So I encourage you, no, labi na karon nga panahon nga nagnaata sa atong panimalay, no, himuon natong lifestyle, no, ang pagbasa, pag-meditate, no, pag-reflect sa tanan mga pagtulunan sa Ginoo sa atong kinabuhi, no? What does the Bible say about obedience? Now let's read on Isaiah 1:19. Kun andam ka mo magmasinugtanon, makakaon ka mo sa mga maayong abot sa yuta. So ang obedience day, well, kanang result to abundance. No? Obedience equals abundance ang resulta ni ana, no? So basahon po nato sa Deuteronomy 11:26-28. I-sum up nato, no? Nga obey and be blessed. Diba, mauna ingon sa Ginoo, pag musunod mo nako, adunay daghang panalangin. Disobey and you will be punished. No, disobey and you will be cursed. So mauna ang istorya sa Biblia sa about sa obedience. And then let's open again in Philippians 2:8, no? Nindot ni kaayo, and being found in human form, he humbled himself by becoming obedient to the point of death. Kuyaw na ni kaayo ang klase sa level of obedience, no, kanang obedient to the point of death. Kaya-kaya nato na, no? Pangutan-o na to tong kaugalingon kung kaya kaha nako na, no? Even death on the cross, no, kay mao na gibuhat sa Ginoo. Mao na gibuhat ni Hesukristo nato, no? Obedient siya sa plano sa Ginoo. So siya gyud nagpalansang dito sa cross para nato, para kita makabaton og kaluwasan nga siya lamang ang makahatag, no? We cannot be obedient to God if we don't love him enough to follow him. So balikon nako, we cannot be obedient to God if we don't love him enough to follow him. No, dili ta mahimong matinud-anon sa Ginoo kung wala tay gugma,
sa pagsunod kaniya. So gikinahanglan gyud day ang gugma, no? Gikinahanglan ang gugma aron kita mahimong matinumanon, no? When we read the story about the journey of God's people, we see so much doubts, we see regrets, we see disappointments, we see failure, all packed in one. Ngano man kay kulang manggod sila gugma diha sa Ginoo. No, mo nang perminti sila failure sa ilang tanan nga lakang. So sa Deuteronomy 6:5, higugma ang Ginoo nga inyong Dios sa tibok mong kasing-kasing kalag ug kusog kana ang angay natong himuon, no? It is already written, no? Mao ni gihisuwat, mao ni atong sundon. No, sa Matthew 22-27, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag ug sa tibok mong unahuna. No, mao na itong mao ni greatest commandment sa Ginoo. If we will do that, no, and tanan nga promise sa Ginoo, no, will come to pass sa atong kinabuhi. Mahitabo gid ta, no? So aduna ko isa ka pangutana na samtang ako nagapamalandong niini, nagapangutana ko ba nga inana ba giday ka lisod higugmaon ng Ginoo, no? Kay ngano man sa Old Testament og even karon nga even sa karon nga mga panahon, nganong lisod man kaayo mo follow sa kabubuton sa Ginoo? So lisod gid ay kaayo ang sugo sa Ginoo nga ato siyang higugmaon. No, lisod ba day kayo ang sugo sa Ginoo nga mahimutang obedient diha kaniya? No, kay ganong always mangyud, no, nga ang Ginoo may mo look after sa ato a. Kani nga Ginoo, no, atong sabton nga wala nang inahanglan kanato apan gilukop niya ang tibuok, gilukop niya ang tibuok kalibutan sa iyang gugma, sa iyang gugma nga walay paglubad. No, pagkanindot, no, pagkanindot nga Ginoo nga angay natong masabtan nga lami higugmaon, no? He is so loving and unkind that His works and His ways are always beneficial to all of us. Walay gihimo ang Ginoo nga makapadaot nato. Walay gihimo ang Ginoo nga makapasakit nato, no? Kanang lami kaayo sa lami kaayo balusan sa iyang gugma, di ba kita kung naatay kanang sa atong significant other, pag kanang lami maayo ang iyang ginahimo para sa ato, ang ato pong response maayo pod, no? Inana sad untana atong buhaton ngadto sa atong Ginoo, no? Kanang ang gugma, kanang gugma nga tinuod nga atong ihatag dito sa iya, ha? Kanang matinud-anon nga gugma atong ihatag dito sa iya. Kana bitong gugma nga dili lang limitado sa atong panginahanglan, gugma nga dili limitado sa atohang needs or atong wants. No, ang gusto sa Ginoo kanang gugma nga biyan sa atong needs ug sa atong wants. Kanang gugma nga bisag wala kay makuha, no, wala kay ma-receive, mabalik diha sa imuha, magpabilin ka higugma diha sa Ginoo. No, mao ni gusto sa Ginoo kana bitong selfless nga gugma alang kaniya, no? So kanang even in the absence of everything, no, love continues and grow deep, no, kanabitong deeply rooted nga klase nga gugma nandiri sa atong kasing-kasing. Muna gusto sa Ginoo, no? Kay usahay may gugma lang ta sa Ginoo pag mga nindot ang mga butang ang maabot sa ato, ah. No, mahigugma lang ta sa Ginoo pag na gihatag niya iyang promise, no? Gihatag niya imong wish, no? Or mahigugma lang ta sa Ginoo sa mga kanang mga happy nga season sa atong kinabuhi. Pero sa mga dili maayo nga season sa atong kinabuhi, layo sad ta diha sa iya, ha? No, nindot nga klase nga gugma ang gihatag sa Ginoo kanato. Kana nga klase nga gugma nga kasayid ta nga dili gyud mo pakyas nato, no? Sa iya dili ta mohatag og 100% nga gugma kay kasayod ta nga dili siya mo pakyas ni ana, no? Dili pareha sa gugma nga ato usahing ma experience diri sa kalibutan, no, nga naay mga betrayals, no, naay mga ingana, but sa gugma sa Ginoo, no, never gid ta maka-experience nga i-betray ta sa Ginoo, no? Diha gid ang tinuod nga gugma atong makaplagan sa Ginoo, no? His love is radical, His love is eternal. Amen. So ganahan ko, no, sa atong conclusion, no, I believe life is a matter of choice. No, gihanyag na sa Ginoo ang tanan nga atong mabenepisyo kung kita mo dapig o magdepende diha kaniya.
no, even sa atong mga decisions. No, tinuod kung ana ata dapig niya, dili man gyud ta exempted sa mga challenges, dili ta exempted sa mga pagsulay. No, dili wala nag-promise ang Ginoo nga kung uban kita kaniya, no, kanang hayahay atong kinabuhi. No, still maka-experience gihapon ta og kanang mga trials, mga sufferings, no, kanang mga failures sa kinabuhi, maka-experience gihapon ta. But unsay nakanindot ana, sigurado nga kung kita, kung iya ta og uban nato ang Ginoo, kita gyud mulahutay sa tanang gubat, sa tanang hagit nga atong atubangon, no. Bisan pa man karon nga panahon, no, bisan pa man ni ining COVID-19, no, kung ato yung tinguhaon, no, nga makiguban, magmatinud-anon, no, muhugot sa atong paglaom diya sa Ginoo, kitang tanan, no, makapadayon yun ngadto sa unahan. Kaya nga naman, kung pabilin ta nga mugunit sa atong kamot diya sa Ginoo, siya never gid mubuhi sa imong kamot. Muna nakanindot sa Ginoo, muna nakanindot sa iyang gugma. Kana mga igsoon Ginoo nga wala nang inhanglag tao, pero ang tibok gugma iyang gihatag kanatong tanan, no, aron siya atong pilion. Pagkanindot, no, ang anak nga matinumanon sa tanang gusto sa amahan, mahilig kay gyud sa kadautan. Busa kita, no, nagtuo gid ko nga kung kita magmatinumanon, magmasunog, mahimot ang obedient diha sa Ginoo, no, malikay gyud ta sa dili maayo mga butang, no, nga atuhang unyang painan kung kita mahimo mga stubborn, no, mahimot ang mga gahig ulo. Obedience to God will help us grow and will help us mature in all areas sa atong kinabuhi, no. Seeking God's will will always be best for all of us tungod kay dili gyud ta ipahamak sa Ginoo. Mao ni assurance mga igsoon, no, nakita na nato og natilawan na nato ang kaayo sa Ginoo. Ang gugma ag proteksyon, oportunidad og abundansya iyang ihatag ngadto sa mga tawo nga pabiling nagpamatinud-anon niya og kanunay siyang gipataas bisan unsang pagsulay pa ang mudangat ngadto kaniya. I hope nga ang nahitabo sa Israel, no, I hope ang nahitabo kani adto dili mahitabo sa atong kinabuhi or sa atong tibuok pamilya. Kay nga naman, no, pait kaayo kung mahilayo ta diha sa Ginoo. Pait kaayo kung ang Ginoo, no, mo sirado, mo off sa iyang panalangin alang natong tanan. No, pait kaayo ang kinabuhi kung wala gyud ang Ginoo. So mga igsoon, dirita sa atong challenge, no? Hinumdumi kung giunsa ka, giunsa pagpakita o pagpabati sa Ginoo sa iyang gugma diha sa imuha. No, kanunay, no, i-replay. No, daghang panahon nga usahay laayan ta sa atong kinabuhi, pero nindot kaayo i-replay ang kaayo sa Ginoo. No, aron mo balik tagkadasig. No? Aduna may mga panahon nga wala nimo nabati ang gugma diha sa Ginoo. Ano na mga panahon nga wala nimo nakita or na-feel ang presensya sa Ginoo, no, daghang ingana. No, but imong kanunay balik-balikon, no, unsa ang gibuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi, sa imong pamilya. No, giunsa kanya pagpanalangin sa hago sa imong kamot. No, giunsa niya pag-provide ang imong gikinahanglan. Hinumdumi ang rason nga ikaw nangalagad kaniya. No, kay usahay laayan ta labi na karon nga panahon, no. Kanay bitong gi-disrupt nila ang atuhang fellowship. Say murag laayan na ta nga musimba, laayan na ta magtrabaho, no, laayan na ta mamuhat sa Ginoo. Pero ang mga igsoon ay challenge yo balik-balika gyud unsay rason nga nang nangalagad ka diya sa Ginoo. Balik-balika gyud ganong gusto ka mga lagad sa Ginoo. No, hinumdumi ang adlaw nga ikaw una na higugma diya sa Ginoo. Kanabi tong katong first time nga naka-feel ka love, nang na-in love gig ka diya sa Ginoo. No, kana na mga time, no, kay kaning nga panahon kinahanglan balikan nato. No, kay usahay ang panahon, ang sitwasyon makapapukan sa atuhang relasyon diya sa Ginoo, makapaguba. No, kay usay makapawala sa atong mga pangandoy, murag karon nga panahon, murag dili ta ka push through sa atong mga plans tungod kay adunay daghag ganang babag, no? Ano, usahay ka na makapaluya sa atong relasyon diha sa Ginoo. Busa may ingon, I'll challenge you baliki tong panahon kanus aka na in love diha sa Ginoo. No? Kay ing ana magud atong journey, in ana ang journey sa relationship, no? Naay mga times nga kanang grabe, no, overflowing kaayo atong feeling diha sa Ginoo, atong gugma sa Ginoo. Na mga panahon nga murag, uy, ni dry man ko Lord, mura mag kong gilaay, no? But
ang atuhang trabaho, it's our job, it's our work, no nga, i-work out na to atuhang relationship, i-work out na to atuhang feelings atong gugma diya sa Ginoo. No, kay ang Ginoo man God, stable ang gugma niya diya sa ato ah. No, ang ato alang gugma, mo'y magpapaling-paling, no, depende sa panahon, depende sa okasyon, no? So, ato nang balik-balikan, no? Hinumdumi, ilista ang mga nahimo sa Ginoo sa imo. Ug kanang wala nahimo sa Ginoo, I'll tell you, ma-surprise ka nga grabe naman ay kadaghan ang gihimo sa Ginoo sa akong kinabuhi. No? Unya, kanang i-challenge good ang imong mga anak, si binsang kinsang, imong mahal sa kinabuhi nga buhaton sa nila na. Tungod kay karon mga igsuon, karon nga panahon kinahanglan nga atong kanunay dumdumon ang kaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kay aron kita no mapabilin tang matinud-anon diha kaniya. No bisan sa mga butang nga wala diha, sa mga butang nga wala pa nato nakita, labi na karon nga wala pa ta nakita og utlana niining maong virus kay wala pa ta nakita og vaccine para niini no kanang usahay makapaluya. No usahay makapawala sa gana, no. Pero atong hinumduman nga kita ang nanginahanglan sa Ginoo. Kita ang maningkamot, kita may maningkamot nga i-work out nato ang atohang gugma diha sa Ginoo, i-work out nato atong relationship diha sa Ginoo. I hope mga igsuon nga nadasig ang matag usa, atohang ipiyong atong mga mata og mag-ampo kita Ginoo. Salamat kayo Ginoo sa pulong nga among nadunggan karon. Salamat for reminding us sa imong dakong gugma. Salamat Lord for reminding us nga kung kami Ginoo mahimo obedient diha kanimo o God Lord, kanang Lord imo gid Ginoong ihatag ang mga butang nga imong gisaad nga rikanamo. Lord, bisan pa man sa mga butang Lord nga wala pa sa among mga prayers Lord nga kanang wala pa tubaga Ginoo, puna kami sa paglaom, even Ginoo sa mga pangandoy Lord, puna ang among mga kasing-kasing Lord nga makapadayon mi sa pagpangandoy pinaagi sa among paglaom diha kanimo o God. Lord, salamat sa imong saad kanamong tanan. Ginoo, salamat o God Lord sa mga pahimangno nga kung kami mobiya kanimo Lord, kanang mahimo gid Ginoong walay lami ang amo Ginoong kinabuhi, mahimo gid Ginoong pait Ginoong among pangakalisdanan o God. Amahan, akong gitugyan diha kanimo ang akong mga kaigsuunan. Lord, padayon ka sa pagpamuhat sa ilang mga kinabuhi. Padayon ka sa pagbubo sa imong mga panalangin. Tagbuon nimo ang ilang magikinahanglan adlaw-adlaw Ginoo. O Lord, kanunay nimo silang dasigon o God Lord sa pinasahi nga mga pamaagi. Makita nila Ginoo ang imuhang gugma, makita nila Ginoo ang imuhang mga pag-amping, makita nimo Lord ang imuhang nila Ginoo ang proteksyon, Ginoo nga imong gihatag kanila Ginoo samtang sila Lord anaa sa ilang mga panimalay. Lord, punang among kasing-kasing sa kadasig Lord mapabilin diha kanimo Lord sa tanang panahon sa among kinabuhi, sa tanang season sa among kinabuhi o God Lord, sa mawa sa naa or sa wala Ginoo kami Ginoo musimba, magpadayon Ginoo sa pagsimba, magpadayon Ginoo sa pagpangalaga diha kanimo. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Amen.